Maayong adlaw mga kapatid, diway abas ni para sa News 5 Bisaya. Gipahibalo sa Malacañang kasamtangan nilang gi-review ang mga report nga pipila ka lokal nga opisyal sa Cebu ang mibiyahe paingon sa gawas sa nasod samtang nagapanalasa ang bagyong Tino sa probinsya. Mato ni Palace Press Officer Yuse Claire Castro, tuyo sa review nga matino kung nakaapekto kini sa disaster response sa probinsya. Gisulti sad niya nga si Interior Secretary John Vic Rimulya na ang mi-takeover sa pag-atiman niini nga issue. Una nang nangayo ang Department of the Interior and Local Government og travel records gikan sa Cebu Provincial Government kabahin sa biyahe sa dili moubos sa 7 ka mayor ug usa ka miyembro sa provincial board. Reported nga ang mga opisyal may biyahe sa United Kingdom gikan October 30 hangtod November 11 ug ang pipila sa ilang mga departure dates na timing pa sa pinakagrabe nga epekto sa bagyong Tino sa Cebu. Base sa Republic Act number 10121, obligasyon sa mga lokal nga opisyal nga bantayan o panguluhan ang ilang disaster offices sa panahon sa emergency. Ang mapamatud-ang nakapasagad makasang-at sa penalty nga multa nga 50,000 pesos hangtod 500,000 pesos, magkapriso sulod sa unom hangtod 12 ka tuig o permanenteng disqualification sa pagdaog o paghawid sa posisyon sa gobyerno. Kini sa mga tong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pa mga balita ug update. Amping tang tanan.